gibiyaan, pasakitan, ikalimtan, ug ang feelings igo lang gidodoan. Para sa mga na-fall nga wala gi-catch. Para sa mga na-fall nga gi-catch lagi pero pag human igo lang gipasagdaan. Para sa mga bitter, wag kang move on o broken hearted nga gitago-tago lang. Mga kaigsunan, mga gwapo-gwapa kong kaigsunan. Ako si Brother Sam o kini ang Takna, balak sa gugma. Og miabot ang takna sa kahilom. Og sa mubugnaw kagabion ang hangin ingon. Miabot na ang saktong panahon higala. Busa punita ka ng papel o pluma. Kay sugod nining tumura. Magabalak ka, may tungod sa gugma. Kuya, wala umagod ng Bisaya, buti na nimong sabaa. Ano sa pagutan ng urasa? Nagyaw-yaw ko sa kong pagmata. Tungod sa tingog nga mipukaw sa kong pagkatulog. Nga gatuo ko gikan kang mama o papa. Pero sa dihang pagtanaw ko sa lamesa, akong urasan nga porma og lampara. Halaga diha, alas 3 sa kadlawon pa. Diin man gikan tong tinguga. Wa kong kamatngon nga sa akong kakuyaw ming sugod paglatagaw. Ang huna-huna ko sa nanlabay kagahapon. Takna alas 3. Alas 3 na. Sa saktong binisaya pa, alas 3 na rong orasa. Di ba ingani po dong taknaan? Katong mga kilid moments ninyo ba? Bago pa mong kaila, text-text o chat-chat pa. Napay nagmata pa ka? Di ba ako matug, basta di ka matug ha? Wa lang damha. Na-fall na kagtaong pasa. Familiar ba? Nakarelate o naigog ka? Pero mauto, sa giingon pas mga karaang tao sa una, kapugngan pang baha nung kang gugma. Nagasinabot man mong duha, agoy way buwan. Nagkakamuna, napay please be careful with my heart ha? Kuya, wa murag salida. Pero ay kumpiyansa, kay tanang salida, nahuman gidra ba? Kaya ang relasyon ni nagtuo kag tamis pirmi, nahibulong na lang ka nung mag-away mo sige. Punaan pa nga kamong duha pulos estudyante. Mo to inyong parents, wa gid ginahi. Pero kay lagi gugma, bisan di pa musugot si mama o si papa. Pina-you and me against the world ng drama. Ikaw raw siya, bahala sila. Ikaw raw siya, wanay lain pa. Ikaw raw siya. Pero to ara, kalit nga, ikaw raw, wana siya. Takna alas 3. Alas 3 na. Di ba yung haling budong taknaa? Tingmaoy ba? Dali, kuyugan ka. Kaya karon nasayod ng duha, kalagi di ka nang nahigugma para sa sagusa. Sakit po sa? Kanang magtuo kang, kamo na gid ba? Pero masakit gid sa? Kanang magtuo kang ikaw rang usa, ang iyang bugtong hinigugma. Sakit gid ba ya? Maumuha damha, mitulong imong luha. Kaya nanlabay ninyong kagahapon. Karon niya na lang gibaliwala. Kung maong sahugot ka ng upot, dungan sa Pasko, nagpagawas ka sa imong kalagot. Wa man untay snow nga tong Pasko, pero nga nung bugnaw naman kay siya nimo. Wa man ta ko'y regalo, pag igon ako nimo og I love you. Pero nga nung gitubag ako nimo og thank you. Give love on Christmas Day pa ko no. Pero pila na lagi ka Pasko, wag gid ko ka-receive sa love gikan nimo. Nagregalo lang siya ni assume na dayon ka. Wa nimo una-una nga tungod ra to, ikaw yan nabunutan sa manito-manita. Malipayong Pasko, i-greet pa ko nimo.
Pero ang saon man, pagka malipayon sa akong Pasko, nga karon wala na may ikaw ko. Paagi lang tani binuang, pero sa tinunay, nagsakit na din mong dughan. Ning syakit kas kalangitan, nangayog tubag, ganong kasakit, kinanglan nagian. Tak na alas 3. Alas 3 na. Ang tubag sa kalangitan di ara. Sa panahon nga naglisod ka, gikapoy na o nasakitan na pag-ayo ba? Sakit nga kaundan mo na ka, ug tanaw nimo di na nimo kaya. Pues, hingin sa krus ug sudunga. Tinuod nga gugma di ara. Kaysa panahon nga sa imong kagalingon naglisod ka o gigugma. Ana ang Ginoo gigakos ka. Ug kumuha ka makontento ana, guess what? Ipakamatian pa kaniya. Yang ipangayo gikan kanimo kanira. Imong kagalingon intaw ni gugmaa. Ug gikan sa imong pagka-fall mo barog ka. Mamapha sa agong ug padayon nga. Magpakabuhi ka sa mga tao, importante ka. Importante ka, o gigugma ka niya. Tak na alas 3. Alas 3 na. O kini ang giingon sa Biblia. 2,000 years ago, for God so loved the world that He gave us His only begotten Son. Today, for God so loved the world that He gave you to love the people around you.